Pito ka mga patayng lawas gagipang lubong sa usa ka barangay sa Sapad, Lanao del Norte. Nakalutan sa mga residente. Kapulisan padayon ng investigasyon aron masuta ang motibo sa krimen. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Pasado alas 9 sa buntag adlawng Domingo, nakadawat og report ang Sapad Municipal Police Station nga adunay nakita nga pito ka mga patayng lawas nga gipanlubong sa sitio Lapaw, Barangay Carcum, Sapad, Lanao del Norte. Pagabot sa kapulisan sa lugar, naabtan nila ang usa ka mabaw nga kinalutan kung asa gipanlubong ang mga biktima. Sa inisyal nga report sa Sapad Municipal Police Station, ilahan na kunong naila ang tulos sa upat ka mga biktima nga sagad kuno residente sa Zamboanga City. Sa pito ka buok adunay duha ka buok upat ka buok niini ang lalaki ug tulo pod ka buok ang babae. And ang ato ang kapulisan sa Sapad is already coordinating with Zamboanga Police Station. Gipangdala na sab kuno sa usa ka punerarya ang mga patayng lawas sa biktima alang sa post-mortem examination nga gihimo sa mga personahe sa PNP Forensic Unit. Blanco pa sab ang kapulisan sa motibo sa krimen. Wala sab kunoy mga nakakita sa panghitabo tungod sa kalayo sa lugar ug wala sab kunoy cellphone signal. Sa karon padayon pa kuno ang investigasyon sa Sapad PNP aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa pito ka mga biktima. Mao kana ang kanang ato ang ginahimo karon nga investigation kung asa gid kini sila gihimo ang pagpatay ngadto kanila. Pwede pod nga gipatay kini sila sa laing lugar o dito ra pod sila nga area nga gilubong kay sa sumala pa pod sa medical officer no sa Sapad is ang maong patayng lawas is anaana sa early stage of decomposition. Probably gipatay kini sila 1 or 2 days ago. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.